Anya laki din! Nay, si Kamat Gayam abalayan ludeng. Way, nabalayan yunay. Umay kumanmat sa rungkaran ni Vernang anak ka. Mailiwak ngaminan kan kuana. Ay, sumrat ka, abalayan ludeng. Amok anabannog ka nagbiyahe nga may dito'y lugar may. Ay, uwan man, agyaman na kabalayan yunay. Agyaman naktatang, gaputa si marungkar ka dito'y balay mikin ni Anton. Mailiwak ngaminan kan ka, Verna anak ka. May san atawan na san ka nakikita. Nga adayuban nga raw dito yung nakaikamangam. Wen, tatang, pasensya kayon ano sa anak anagawit ijay lugar tayo. Jak nga rod mapanawan jay pakanan mikin ni Anton nga asawa. Maawatan ka, anak ka. Iso nga raw na siya kung tiimbay dito yung lugar anak ay kamangam. Manipod pimusay na dinanang mau. Madidlidayana ka nagmaymay sa ijibalay. Tinasaya at tatang, agyan kayon dito'y balay. Total agmay-may sa kayong matan ijay balayo iti day dinanang. Ha? Ang kasanon ti balay may iti day dinanang mau. No agyana ko ni ti balay yo kanyan taon. At damat dagiti kakasinsin ko amang kita iti balayo no kas pangarigan, tatang. Sa bagay, imbilin ko kan ni Osep akasinsin mo di balay may iti day dinanang mau. Iso pailaang ti makaamu iti balay. Nasayaat nga rod no kas tatang. Agamnay, okay lang ka di kanyan taon. Nga agyanak pala di ti balayaw. Un tatang, saan aparikot kin ni Anton ti kaaddayo ditoy? Kayat na paikit di no adda kayo ditoy. Tapno adda mga iwan kada kayo, nang runa lakay kayon. Anak ko, Da kamin ti makaamukan ka tatang. Isong awan ti rumbang apagdanagam. agyaman ak nga rod ano kas ka anak ko. Ayam, ni ngay abalayan yunay. Okay ka nilang kan ko ana, nga agyanak di ti balayaw. Kas itinako na akong tatang, awan ti rumbang apagdanagan nyo. Saan aparikot kin ni katugangak ti kaaddayo dito'y balay? Kasta ka day anak ko. Un tatang, mabit na nga. Inakdalusan di may sa asilad apagturugan nyo. Agina na kayo pa'y. Agin inom ka kadipay iti arak, tatang? Isang paminsan, Anton Baraw. Sana nakas iti sigod, ti panaginom ko iti arak. Ngaputa, nalaka ako na mabarbartag. Kasta ka di, tatang? Agure ka. Apaya nadamag mau, no agin inumak pa iti arak, Baraw. Aginom ta ko, matatang. Agas di bambanog ako nada. Ay, adalatakin ka, anay tabarak. Sige, aginom tangaraw iti arak. Apay apapa inumam iti arak ni tatang, Anton Lakay. Pagpay masla turog ba kay? Sana bahali Tadwa kami lang magkinitatang agsango aginom iti arak. Yung di mo unay bartakan ni tatang amumat akasangsangpot na laang dito'y balay. Uwin gadi. Saan kami agbartek kinitatang? Ala, isaga naman nga rodjay pulutanan mi kinitatang bakit? Mabiit lang nga rod Lakay. Mapan kan ijay ayan ni tatang agin inom. Isarunukon jay pulutanin nyo. Yakon kabalan Baraw. Maulawa ka. Nabarte ka ko na talaga. Ado pa'y matarak kan pulutan tatang. Inuman ta pa'y aging kat may bosto arak Sige, Baraw. Sa bagay, kabalak pa yung magkindi Itagay mo nga runan. Sakmatan ti sumarunaw nga tagay. Uwan tatang.
Agranag tayo nga ginumit arak. Kakay, so nangaumyan kayo dito balay. Agnag kayo dito balay may. Kaputag may sa kayo matan nga agbibiyag datang. Baraw, Nabayag kayo matan alabalo tinatay datang. So masapol matan ang agliwliwa kayo. ay, sa bagay, baraw. Nga na, ituloy tante ginom datang. Ang mga mabanglas to'y arak nga inumanta. Sige. Ada nakasapal kanyak. Sino ti? Ay, Diyos ko. Ay, tiyar aramin din ni abalayan ludeng dito'y silid ka. Na, sapay nakabrief lang nga nakiabay kanyak. Ay, bastos na ito'y alakay. Kaya't nakagundawayan. Hoy, abalayan ludeng. Agreeing ka! Agreeing ka! Aramid naman ito sila ikaw. Abalayan yun ay. Na, siya ti pagdamagam. Anyat yar aramidam dito'y silid ka, bastos. Lukasta. Kamalay. Kamalay talaga. Ay, sabali mo't gaya masilid, tinaturong ka. Sorry, abalayan doon yan. Nabarte ka ngayon. Bumangon ka! Mapan ka dyan silid mo! Saan adito'y silid ko ti pagturugam? Ay, sorry talaga, abalayan. Dito'y mo't silid mga agpaso, tinagturugak. Agsapin ka! Ha? Nagalas tilang ang anak ka brief lang nga nakiabay kanyak. Kababain, berna anak kau. Mabainak ka talaga. Anya ti kabain nyo, tatang? Jay kwa. Ini rabi ay anak kau. Apay aya tatang. Apay idirabi asasawon nyo. Nakariing ka din ni katugangam anak kau. Itay pa'y anak kariing atatang. Apay adamdamagin nyo no nakariingan ti katuganga. Awan imbagbakanakin ka. Ha? Awan mo't. Anya kumangay ti ibaga na kanya. Ay, nasayaan nga raw na awan imbagbakanakin ka anak kau. Apay aya tatang. Kasi aburido kayo launay. Ay, kwa. Ay, di mo latan ikaskaso ti madmadlaw mo kanyak. Awan day tao'y anak. Makagura ka kanikanyak, abalayan yun ay. Kung kunamudlatan kanyak, abalayan. Aging ka kanita, di nakpala napakawan. Jak amaw. Ha? Anya ti di mo amaw, Jak amukan ka, ludeng. na di nakmutan inawagan iti abalayan. Ludeng, kunamudlatan kanyak. Kay, isumat tinagan mo saan ka day? Madlaw ang makagura ka kanyak abalayan yun ay. Ulitak manen, tagkid daw iti napasamak iti rabi ay. Apay, ada ka din napasamak idirabi ikadata kitawan mat. Ha? Ay, di kaya't ko asawan. Ay, napasamak ang nakikaidaakin ka. Nabarte ka nga miniti rabi ay. Isa jakon amo ti tinurturong ka. Itimot kayam silid mo tinapanak. Kagurgura kan. Ha? Huwag mo na akong kausapin. Ayaw na kitang makita. Ay, ang Tagalog ka pa yun, apalayan. Pero na bakit? Adda sa bali ang madlaw ko. Anya day tamadlaw mo, Anton. Datatang ka ni nanang ko. Kasla, saan da agpimpinan siya? Anya? Pasaray ko sila pa ni nanang ni tatang mo.
Itay payagsapa asandang agsarsarita. Nakaululimag da. Sa bagay, nadlaw kumut dayta. Adda nga ta saan daan nagkinaawatan, iso ang nakaululi magda. Oh, Dajay. Naglaw mo ka di Dajay, bakit? Agliblib bininanang itay limabas ni tatang ko iti batog na agtugtugaw. Sigurado. At dalakid di sanda nagkinawatan. Iso akas ta ti jarda nga agabalayan. Mangan kan, at tuy ti kanam. Like, mangan kan ko na mga intupak mo na tapinggan apangan nakabalayan. Jak inggagara nga intupak. Magantan, dua talang amangan tawan dagiti agasawa. Madlaw ang makagura kalatakan niya kabalayan. Apayan, nagkidawak mo tayo iti pamakawan kan ka. Manhin, di mo pa'y amaw tiyag lambeng. Ha? Ada ka di ibagbaga mabalayan? Ay awan, kukamlaang dyan ang ngagmaw. No di mo kaya't timangan, ipakan kulaangan iti asaw day takanam. Anya? Napanan ni tatang nanang, awan mo't dito'y balay. Jakam mo natay siguro na. Anya, ni, apay akas tamot ang tibagbagayo kin ni tatang nanang. Di mo man sapulan kanyak day jay alakay, gaputa kagurak. Apay akagura yun ni tatang nanang. Anyat inaramid na kada kayo. Damagam tukin kwa na, saan asyak ti magibagakin ka, Berna? Anyat basulyokin ni katugangak tatang, apay amakagura kada kayo. Yakman amaw ka ni katuganga manakaw. Nagkidawak mo tayo iti pamakawan kan kwa na. Ngamno apay ang kagurgura nakpailaay. Anya nga minti inaramid yokin ni katugangak, ay tatang. Jak mo tinggagara, tinakikaiddakan kwa na. Anya, nakikaida kayo kin ni katugangak. Jak ngarod inggagara, gaputan na bartekak iti day di Arabi Sa bali mo't asilig tinaturong ka. Imbes ko mga ijesilid ko tinapanak. Anya? Silid mo't gayam ni katugangam. Ay, kababain na dyan napasamak anak ka. Ay, kastagayam tinapasamak, tatang. Kat nagkidaw kayo magayaman iti pamakawan. Ngam apay akagurguran na kayo pay lang. Jakman amaw anak ka. Kusilapan nakpalang aging gaita. Ay, una yan, nadya bakay papansing. Day tangiwat yo, tatang. Amangan numangag na kayo ni katugangak. Ore mangag na atapon numay. Nagkidawak lang arudo iti pamakawan. Makaguralat ta. KSP. Kulang sa pansing. Apay nga inawis mo manen ni tatang nga aginom iti arak, Anton lakay. Awan nga rod kadwa nga ginumita arak. Berna bakit? Saan kami nagbartagin ni tatang? Anya saan nga agbartek? May sakis nga arak ti ginatang mo nga inuman nyo. Amumot asaan an nairwam ni tatang ko nga aginom iti arak. Agas na't bambanog, ti pa na ginumita arak. Bakit? Ay, isa ka naman kit di pulutahan mi kinitatang mo. Ay nadyak masango ti mangisaga na iti pulutan ninyo. Adupay ti iring Pasko nga aramidon. Nagkaduka nga rason. Mala, siya akong timang isagana iti pulutan mi kinitatang. Aramida mo, tikat mong aramidan. Lasyat kaun na tiya buti tiyarak barok. Nabarti ka kaun. Okay, tatang. Sigala tati makam mo. Oras siya. Nabarte kang matan.
Kabalan da magaya, may bosan ti may sakis nga arak, tatang. Itangan ko na na. Mayat. Mayat ti tama na. Pulutan ka, ha, tatang. Ado pa'y mo ti pulutan ta. Sa balay, ti kaya't ko apulutanan ba raw ka? Anya kaya pulutan ti kayat yo, tatang. Ako awan. Lipatan mo na diyang bakakin ka ba raw? Ay, busakit din tin inuman. Kaya't konti maturaw. Adam nakasapal kanyak. Sino ti? Ay! Bastos alakay! Sino ti? Ang sipat ka niya ka? Siya tinang sipat ken kalaklakayan. Apay anaki kaida ka manen kanyak, bastaus! Sinapalan nakpay! Sorry. Apay nga nakmanan nito yung silid mo. Kunak no yung silid ko tinapanak. Sa bali mo't gaya. Umadayo ka, Satanas! Nagalas talangam. Nakausob ka pa'y anaki kaida kanyak. Sapay nagdakkel tabuksit mo. Ay, pasensya talaga abalayan. Diyak amaw ti maturturong ko no nabartikak. Ay, kababay na talaga. Ala! Kartigam ti bumangon, tapumanaw ka dito'y silid ka. Mananggun taway alaklakayan. Nakariing ka din ni nanang mo baraw. Itay pa, tatang. Apay ka di adamdamagan yun noong nakariingan ni nanang. Ay, kwa. Anak ka di imbaganakin ka baraw. Ha? Kanya ko ma, iti iba ka ni nanang kanyak tang. Ay, nukasta. Awan sa bali nga imbagakin ka ni nanang mo. Awa, tatang. Ay, agiyaman ak nga raw. Nakababay ni nga minukwa. Kanya tinakababain, tatang. Kwa, awan barok, awan. Awan gayam tinakababain. Magkape kan, tatang. Kaputa agpadataan na ang over. Naladaw akong puti na nag-ring itay. Nila ang ver ng asawak tinapa ni Jay pakanan mi. Nasakit ngamin ti ulok ita. Gagurguran na kadipay, Junay. Wine, Di na kadipay napakawan. saan pa'y? Anya nga rod sa aramida, tapno mapakawan na. Ay, jakam mo. Ibaga tapno amok mo sa aramida, kabalayan. Tarupam di pa'y. Anya lakit din niya abalayan. Di na ka din kagura, tajak mo't ingagara na jay. Nabartikak ngamen. Jakam bukin ka? Anya ti kayat mau ta ipaay ikaw abalayan. Tapno mapakawan naklaan. Kitmangrik na ka Ha? Anya ngay tirik na kumakabalayan. Talaga di mo amutirik na ti babae si kalaklakayan. Di mo amuti mangrik na. Ibagam ngamin ati kayat mau tapno mapakawan nakaon. Apay, no ibagak ti kayat ko, may paay mo nga ta. Ha? Di ka kamadlaan ang luding-ding. Ha? Pimanaw mo't niya abalayan. Luding-ding ko na napayan kanyak.
Da kayo pala ang kininanang ti makaamod ito'y balay, tatang ha. Busy kami kini Anton ije pwesto mi apakanan. Wain, berna anak kau. At damot din naluto akan ninyo kininanang ije kusina. Mangan kayo no mabisin kayo. Wain, anak. Ay dagiti gayam murong yo. Ikabiliw ije paglabaan ta syakton ti mangilaba. Siya kau, taglaba. Kabalak. Awan mat araramidak iti balayaw. Ala, da kayo latan ti makaammo tatang. Ammo yumutan no sa dino ti ayan dagiti sabon nga usarin yung nga aglaba. Wain, anak kau. Mapan kalatan iti pwestuyo apakanan. Dakamain kanya balayan ti makaammo di ti balayaw. Ay, imbag pa'y jay saba, tada puso na. Gamjay tao dita, awan puso na. Walang pakiramdam. Ha? Siyak ka day ti pangpangagam abalayan. Apay, magasangan ka. Ada ka di pusam. Ada. Ayan na. Ada dito'y unag ti baro kong kau. Dito'y aw. Oh, Jack makita. talaga adi mo makita. Kaputa ada dito'y unag ti baro kong kau. Jack mamatay nga da pusom. Kaslawang may Ada. awan. Ada. Awan, kunak lang arudan. Mabiit man laang abalayan yunay. Apay akasta ka. Apay aya. Apay akagurgur anak launay. Ada ka di something wrong. Anya something wrong nga ibagbagam dita. Lukas tamot lang akagurgur anak. Agawid akaon. Agawid kan kunam. Why? Agawid akaon ta kagurgur anak may. Nagkidawak mo tayo ni ti pamakawan ka na ka. Angam dinak mo't mapakawan. Kwa. Itamot laan. Irubat ka nang iti gamit ka. Agawid akaon iti balay ka. Nakasukat ka nga agpayson ludeng. Agawid ka ka din at talaga ija lugar yaw. Wen ata kagurgur anak may tabalayan. Mabain akaw nga agnaid pa dito balay dagiti agasawa. Kwa. Ibagam tulangan kanimbir na nga anak ko ang nagawid akaw ni balay ka. Diya ako nagsubsublay ti dito abalay. Inakaon. Mabit lang abalayan. Si Kamot, di ka lang aminin makarik na. Ha? Di ka pumanaw abalayan. Di kan kagura. Sigurado ka abalayan. Napakawan na kaon. Wan abalayan. Napakawan kan. Kinapudno na. Saan ka mat akagura kat? Anya? Di mo lang amin maawatan tiriknak. Amumait nga agpadatan abalo tinatay. Ha? Urayag lang mat asikat ti ag first mo abalayan. Lukas ta. Agpadatang araw diti marikrik na. Anyat marikrik na maya. No anya ti marikrik nam. Isumutan ti marikrik nak. Sika, ti mangibaga nga umon, ano anya ti marikrik nam kanyak. Ibagak man laeng nga tagpaysukin ka. Anya day tagagpaysaw. Ibagam! Nga anya! Nga agayatakin kayo neng. Ay na, agayatak matkin ka, Ludeng! Lukas ta nga raw. Agayan ayat tanyo neng. I love you. I love you, mate, Ludeng. Umay ka nga ruden kartingam. Sa dinaw ti papananta, Ludeng. Iti silid mo. Oh my God, kartingam. Di nak nga ron iguyod, Ludeng. Di ka agapura.
Sika talaga. Daig tala ti ammom nga aramidan. Nagpilyo ka alaklakayan. Kastamat gayam ti panggap mo kanyak. Di nakidulang dita. Nasakit, Luneng. Hinggagaram gayam ti sumbrek iti silid kaw tapno makiabay kanyak. Loko ka alaklakayan mananggundaway. Di ka man mo't dita. Amok-mo't ka. Anya kumati ammom ludeng. Akursunada nakmay. Anya Amok na ita. Gapunta kanayon ko ang masiputan. Nagiti matam ako mitkita kanya. Ha? Di mo mailibak na ita Luneng. Na in love ka mo't kanya. Wanan. Jakon paglibakan dayta. Makitam. Total, agpada tamad ka na balo tinatay, datan ti agasawa. Agkasartan iti kabita na panawal. Anya? Samputin ta, tapno aga nakapay ti sang apulaw. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din. Nag-uumbong kayo man na babae. Apay, anya ti problemam aya si Kapido. Talaga mat, manang ingga. Talaga di mamingga ti kinangiwat mo anya. Nurinugya mo di nagngiwat, kasla saan pa yun ngagpatingga. Anya, apay, anya kumati bibiyang mo. Biyag mo aya ti biyag ko. Ha? Ipapaayan nak aya iti masapsapol ko. Tapno pakibiyangan nak. Kita umanday ta. Nagadun ti imbagam manang. Talaga di kagpatingga ngagsasao. Kaskala dadaal plaka. Ano niya? Ay, anya lagi din na ya. Apay manan, Hugo. Agsabsabat manan dagitakiday mo. Kasano asaan nga agsabat na kitikiday ko? Napampanugak lang nga rudan iti panagtrabaho. Saan pa'y anasaya dagiti manggag ko kadagiti tattao. Apay ka di manan. Ay naingga, kaano aya nga agpatingga ti kinalaing mo amang istorya iti padamatao. Anya? Ha? Day talagayam ti bagam. Hoy, Hugo! Apay, anya aya ti imbagadakan ka. Nagmalmalem kayo kano ije tersina ni Digna apada machismosa. Tay kaaruba tayo kanumanen anak ki asawa iti Amerikano ti pagis-istoryaan nyo. Wen, Hugo! Naku nami lang met, nga apay nga taakinayat day dya nga Amerikano day dya akaaruba tayaw, kat saan met anapintas. Ay, salbag ka abakbaketan. Musa ka lang rudan, nauyaw ka pailaang. Apay, panagkunam ka di kat napintas ka. Ay sus, kaslan nagkupas amaong tarupam. Inaayon mo pa'y dayta, kasladram apam magim. Ay sus, inatiw na ka pa'y ni panyang abaak. Anya, kasla imbagamon anagalasak, Hugo. Katuan mo ta talaga. Kahit apay nga rod akinayat nak. Ha? Kasla kanumit di nak inaram. Ay, jak man mo. Gapo siguro at taawanin ti makitak idi asabali abalasang. Ngam uray kumano kasta tilangam. No nalinis mat ti kaunggam. Ayusin kanyak dayta. Ay ngam, saan mat? Tanagalas ti ugalim. Pati lang ah. Ay na, mabalinlaang nga ipadawat ti asawa. Impadawat kan anabayag. Anya? Manong Hugo. Nay, apayan natin ka. Apay, anya ka diti sang-sangitam. Manong, nasakit nga mintinakam ko kini Manang Inga. Ha? Apay, anya ka di manan ayati inaramid na ken kaading ka. Kasano, ininsulto nak iti kastahunay. Anya? Kinunanaan na puskol ka no ti subil ko.
Gaputa bisukol tinaginawan kanyak day dinanang ko. Anya? Imbaga na day ta? Wen manong, magmag na, kita'y idi ayaban na. Ngam pinukawan na. Napanak ata ko naknuan niya tibagana. Ngam kas di matgayam. Ay, susabo. Malaading ka, bayam. Pagaak ni manang mo nga ingga. Wen manong, kat pasensya ka na. Gaputa si kati pang ibagbagak iti sakit tinakam ko. Nasaya at tasipan manang ingga. Anya, manang ingga kung kunamkit din kanyak. Apay, naumakan kanyak. Apay, di na kun kayat nga awagan iti bakat. Iso amanang kung kunamkit din. Dayta ti paglaingam ingga. Sa bali manen tinaturong ti saom. Apay ngamin aya, anya ti parikot mo. Apay ingga, panagkunam ket napintas ka unay. Apay, panagkunamat kat laadak. Apay nga raw nga inayak na. Ay na ingga, may ibusan ti pasensyaken ka. Apay nga imbagam kinivina anapos kul ti subil na. Saan ka lang nga chismosa ingga, nauyaw ka pa'y. Kahit agpay sumangamay. Ay na, ingga, pang-aasim tagbaliw kan. Kita umot na'y tabagim Ugaw, tulungan nakman. Apay ka de. Tulungan nakman amang basa iti linaon day ti asurat. Ne, apay, akin surat aya dita. Naggapo iti iskwilaan. Amang nuad da meeting munuan niya. Ay ket basaam Apay, di mo ka di ammo ti agbasa? Nakalpas ka mo ti grade 6 Wen, amok ti agbasa. Ngem jakman ammo. Jakmet unay makita ti basa ko ma. Anya? Wen, blur ti panagkita. Ken sabali ti rikna. Jaka mo no apay kastoy ti mata. Ay nabayag ka din anarik nam dayta? Wen, ngem jakleng kaskaso. Ipagarup ko no gagangay laang. Ay, tinasaya at agpa-check up ka. Ang mga no sa bali daytan. Nadamang mo ka din ti may papankin ni Manang Inga? Saan pa, Ivina? Apay ka di? Nakapsot ka nung ti panagkita nan. Ha? Wen, dayta ti bagbagada. Kasta aya. Ay kat, nasaya at ano kasta? Anya? Ay sus, saan ang makakita na imbag tao? Ngam nasaya at kung kunang kideng. Wala, Ivina. Tabarangin doon sana na makakita. Maksayan, ti kinachismosa na. Anya? Ay, si kababat ka Inga. Si kakadidayta na nalulita. Wen, apay, di na kun mailasin. Apay, nakasarukod kamutan. Ay, pasensya ka nana. Apay, kas kamula bakit unay di talang amaun. Nakaantipara ka, sakit nakasarukod ka. Ay na, di nakatawaan nana. Saan asinsinan ti kasasaan ko ita? Apay ka day. Saan laang asarukod day to'y? Ay niya nga rod nga'y. Baston day to'y. Agsipod ta nakapo yun ti panagkita. Anya? Ay kat kasano day tan? Ay kat kastoy nan anana. Bareng makarecover ti mata. Apay ka de. Apay, anya di ibagbagam itay ijay lugan. Jak mauawatan. Nipido Adda kanumit sinikugan na. Anya? Wen, Vina. Iso nga ay na, kitaam kiday. Amangan numailawan kalaang kankwana. Mapanagnakan nyo ka di dayta, manang? Wen, gaputa idi adda kami paylaang ijay sigod at trabaho mi. Amok atunggal lunch break. Maturog da ijay bakante a pwesto. Ngamin, adda bakante ijay. Iso nga ijay kami nga agap-aplag no kayat mi ti agilad. Anya? Wen, Vina. Iso ano siyak ti sika.
Ha, Asino iti babae manang Inga? Ay na, jakon ibaga, Vina. Sikan ti makaammo amang takwa. Pido, agpaiso ka day, di imbaga ni manang Inga. Nga niya, Nga adda kanu kadwam amat maturog ijay bakante a pwesto, ijay pakitang tangdanan nyo. anya, imbaga na day ta. Uwan, Pido. Mas dawak mo titiday ba kata? Nakapsot ti mata na. Nulabsan ti agsaw. Saan na makakita? Ngam ado ti ichis-chismis na. Nakita na kami nga ta. Day tangarod, Pido. Ay na, biliba ka talaga kini Manang Inga. Bulag, ngam chismosa. Alang, Huston. Di mon ulit-ulitan nga ibagaday ta. Amangan numadaksan ka. Talagbabain ka, sika Inga. Apay aya, Hugo. Awan pa'y matimbagam. Ngam ko nam amang ibabay ina. Katagpay sumat nga men. Ay na Inga, agpanunot ka man. Kasano nga ibagam nga adda sa bali a nobya ni Pido? Kat agab-abay dapay amaturog ije pwesto, apay makitam ka di dagita abanag. Ha? Apay Inga, no pag naam di mo makita, nga makakita ka iti ichismis mo. Anya? Kababain day tangar aramidem Inga, amom ka di amabalinda ka nga idarum iti day tangar aramidem. Ha? Saan aday ta aha ti kayat ko amangagken ka Inga. Ay na, inton marurudak, isubli ka kiniinang mo. Isumot lakas ta ka. Anya? Isubli na kon kininang ko, Hugo? Wan, isubli ka talaga no di ka agbalbaliw Inga. Ha! Naya ba yung nagsangsangit ka, Martinga? Ni Hugo, anana. Kunana nga isubli na kon kininang ko. Gapo siguro at akastuya kaun. Ay, unay mo't daytan. Nasakit. Saan ko mo't adinawat dayto ya kasasaad ko? Nga mapayalaksidan na kunti asawa ka. Apay, aya ati kunana. Kinunana nga isubli na kon kininang ko. Ala, bayam, kasaritak to ti asawam. Wan, katagyaman ako na inana. Apay, ngayon baga may problem ti asawam kininang na. Anya, nay, asino tinakaamuam nana? Di inga imbaga na kanyak idikalman. Kat permay ti sangit na. Ay, una yun ni Inga. Pati siya nga asawa na ichismis na. Ha? Ay, nana, di yu patpatsin dagiti ibagbaga na. Awan ti imbaga kakasta. Namapay nga raw ngagsangsangay. Jakman amukin ko ana, nana. Ay, amangan ano sa bali tinagawatan na ti imbaga ken ko ana. Ti kunaken ko ana, no di na baliwan tinaalas nga ugali na. Ison ti panang isublik ken ko ana kiniinang na. Ay, nagadayo magayam. Sa bali ti indanon na kanyak. Sa kitagsangsangay. Huh? Kundi sangit tamangal ala siguro iti simpatya. Anya? Inga! Inga! Apay aya, inga ka nga inga. Umay ka man dito ita si Pangulan ka. Ay manjak, naglalay nga mo ngay amang si Pangul kanyak. Talaga nga awan preno tangiwat mo, Inga. Nagalas ti ugalim. Anya? Pati siya nga asawam, ichismis mo. Apay, adaya imbagak nga isubli ka kiniinang mo. Ha? Apay nga imbagam kininana Lolita, nga imbagak nga isubli ka kiniinang mo. Kahit iso mga main. Ay, dahi tati madigan ka, Inga. Chismusa ka, ngam tulang ka mat. Di mo dengdenggan ti maibagakan ka. Anya? Ti kunaken ka, isubli ka kiniinang mo, no di mo baliwan day tanagalas nga ugalim. Anya? No kasta ka kanayon, talaga apay paysok ti imbagak. Tama
uma akon ningga, ba uma akon ken ka. Ugo, ikanak man iti 200 pesos mo. Apay, anuam ti 200 pesos. Adaman bayadak ije sintro. Anya? Anya abayadam? Kwa, bayadak man je sarming anabutak ko. Anya? Apay, inanom? Nabanggak ti glass door. Iso anabutak. Apay nga minatila papanam, kad di ka unay makakita. Ay nahugo, napigsa ti panagkita. Ha? Ket, apay nga rod amang bangga ka no napigsa ti panagkitam alaman. Ah? Eh, Agnagam kan ingga, aklunam nga minan, ti kinapudno, adi ka makakita ana imbag. Ket numaminsan, saan nga min atila papapanam, tatila pakapaspasubwam. papanam ka de, Hugo. Takman na jay daya, Apay, anya ti alaom ni Jay. inak makisala, inak man mangkita iti balasang. Anya? Wen ingga, ita ti kasarda vina. Anya? Ita ti kasarda. Ay sumurutak man nga rog. Ay saan? Agbati ka. Apay, ibain na kon. Gaputa saan akon ang makakita. Ibain na kon akibinan. Idinto ta kanayon nak akibinan. Idi kakaskasarta. Nga uray nalipit ti pagnan. Saan ati kasasaad mo ti ibain ko, ingga? Ngam ti aramid mo akinachismosa. Anya? Wen, mababain akon. Gaputa saan ka lang arod unay amakakitan. Ha? Namintakil ka pa'y la chismosa, ingga! Ha? Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. I broke my heart for every game. Hay! Unay ka tirurod kun aya. Makapahay blood. Apay manan aya, agtugaw ka lang ka de. Hay! Talaga amapan kun tanday ta akaaruba ako mananta. Imbag kumamat no napintas ti boses na. Ne, rumor ka na talaga. Ay talaga amapan kun tan. Nakarunday ta pa ng parigat na kada tao. Bayam lang ka de. Ala siguro ag birthday ah. Ay naman nga aldaw nga agvid-video okay. Agkalma ka. Agtugaw ka lang ka didita. Maumad ang tumutlatta ang agkanta. The answers are all up to Ay, nagsakit na ito yung karabukob ko, nagkankanta manong. Naumakan ket di mo pa'y mo nagawgaw at tigawgaw atem atunaw. Ay, talaga ajak magaw at manong. Inkarigatak ng madilat ta. Si kamot tan ati agkanta. Pagsalain na langay nading kaw. Pakawam mo tagkanta. Sayang mo't aday ta nirenta a video okay no saan ka nga agkanta. Mapaina nga raw dading kaw. Adan to pa'y may bagadag iti kaaruba. Ito yung boses kaw. Nagkanta. Siyak, uray sintunado to yung boses ko. Kumansyonak na ta. Anya kumat bibiyang da. Di agkantada mo, no kayat da. Good morning bakit? Nagsapa ka man na nag-ring ita. Una, ta nakaturog ka na saya at idirabi eh. Ta saan daan nagkanta di ta kaaruba. Naumadamatan ah. Naskadlaang ama umada nang runa dayjay amarivik. Ay na, unay kat ti kinasintunado ti boses nan aya. Ay, nagsakit ti lapayag. Ay, nandiya ka, Bek. Ha?
Itimtimplaan ka nga ro doon. Di balon ko nga eh. Apay, saan ka nga agawid no aldaw? Saan? Dada ipaspasambot ni boss. Anya day ta nga ipaspasambot na, ta saan mo't amalmalpasan. Ay na. Kasapulan ka di pa nga iditalyakin ka amin. Ayan na nga di kapektan eh. Bala daw akong bakit. Nagmayat tag walis-walis dito yung kalsada niya. Wan nga rod manong, mayat gayam di kastoy at trabaho. Tinagam ti bulong na ito walisam. Tapno, adda makita da awal-walisan ta. Ay, wala niya. May saabulong, wali samong. Hindi ka mo balasyo tapno sanda makadlaw. Aguray ka manong. Apay, Lukan samot ni Willie Dayjay. sino awili? Di asawa ni Eva. Di ka ruba managlaing agreklamaw. Saan laan na laing agreklamo na kaar-arti pa'y kunama? Nay, atan sa mo rin mo rin lugan na asikse kun napinta sa babae. Ay, saan ka nga agpadlaw? Aglamang ta. Ay, way, aglamang ta dito'y sirok ti kayam. Kita mo, naka-holding hands ta. Nay. Si Mregdan ije hotel. Anya di kat asawon day ta. Kaya nasaway. Nga adda ka malala na. Adda babae na. Kitwa na. Kita man ni. Mayat gayam no dito'y ti pagwalisan ta. Ado ti makita ta, akarkar na. Hey, naperdi manen kaldaw ko. Apay ayamanan, mami. Agong unget ka manen. Simangpet manen dagita para walis iti kalsada. Ita, agkakantada manen. Dimlabaybay an ida. Agsaki nga rod ti ulo. Ay inka man di ibaga, ta sumardendang agkanta. Mabainak man laang. Anya ti orasan. Ni, rumabii mo gaya man. Apay ngay, tawan pa'y laang mo ni dadeng. Apay anda magam kanyak ngay. Inka man alaan di cellphone ko ijarabaw ti TV, taawagak man. Sige. Ay, saan lang arod ang agawid iti aldawan, marabyan manin nga agawid ita. Idayal mo dyan number ni dadim, tanay, adar aramidal. Wan, mami. Ni, apay ngay, cannot be reached mo tan. I-message mo, ibagam nga agawid doon. Maribek, isardeng mo pa'y tiyag kanta. Taapay manong. Agbubuelo akpay lang, pasardangan na kon. Nakatanaw mo ni Eva di tatawa na. Ayun, nakakusilap sapay. Makaungot ko ng kidiya. Kasla kayat nansa nga ituloy ko tiyag kanta ah. Ipangag mo man, dahil napinta sa boses mo. Ayun ah. Agure ka. From this moment, life has begun. Isang venue rin na panagkantayo From ka na sa this itinamaya. moment, Anya ka no? Sumardeng ka kanong agkanta at nasakit tilapaya. Ading ka. Ikarkarok to pay. Kontrabida talaga day ta babae. Sige man nga ro. Rorodam man kayo day. you were the one right beside you. Sige, tira. Sakit ang tilapaya na. Ita, kanta! From this moment, but I love it. Inka man kita ang gitarwar no adda ni dadim. No adnan, mangag ti ungor ti lugan na. Api nga awan pa'y katrabiin. Nag-overtime siguro, mami. Sapay karkarwunda di ta kaarubat ang kankanta. Hay! Ay, di kankantaan da. Nagdaan mo ta kanta. Unay kadagitan, tila kang kantaan da. Saan maangarod ang maalala di umiso at tuno na? Sintonado ti boses na, mami. I couldn't take the chance, 'cause he
Oy, agring kan. Apay apar bangon kan anagawid idirabi eh. Ha? Makatuturog pa lang na tao ka. Adan samot aramida mon amadi. Pinag-overtime na kami ni boss. Apay, si kaakanayo nan ti pag-overtime mo na. Awan lat sa balin nga empleyado. Katsyak lang nga ron ti paborito na. Ay, di lang mamati ti dayta. Ulbud ka. Kung saan ka mamati sa lang? Maturog ako malangan. Nakaigam ka man ni Walis ading ka. Iso nga ron ti trabaho ti agwalis dito yung kalsada. Kahit anya mapantayo man ay, hindi sigo da pagwalwalisan tayo. Ha? Ije asidag iti hotel? Awan mo tan tinaskan awalisan ijay. Ada, mayat di ti mapan ijay. Taado ti makita ta. Aywan anya. Baring makita tanto man niya asawa ni Eva ijay. Ag hotel damanan iti sexy a babae. Saan nga tanga amo ni Eva di ijay? Saan siguro ah? Ito no maminsan to pa adilawon na ka. Ikanta mo nga da babae nila kay na. Maminsan nakpay apukkawan. Uray sintunado ti boses ko, ikantak dayta, tinakita ta. Kitain taman. Ti reaksyon na. Bakit? Ay na yung cellphone ko. Nini. Apa nga daking ka dito cellphone ko? Apa kita ang tinbox ko? Adda sekreto man niya. Awan. Apay nga rod adi mo kaya't akita ag tinbox mo. Jak tupay bibiyangan dito cellphone mo. Talagang adday lumlumang mo. Awan ko lang arudan. Maamwak laang adday lumlumang mo ta makita mo. Manong, adama nan jay lugan jay asawa ni Eva oh. Ne, kanayunan damot tay. Oh, binma ba? Ne, bimaba mo di siksi a babae. Isun samot dayta jay in hotel naman ideng. Woy, di suday ta. Nagpapugis lang. Sumurok daman nga tan dita hotel. Ay, laki diya. Unay mat nga asawa ni Eva. Mahilig maggayam na ita asawa na. Nasapa akon ang naghawid, tapnoon makong kunam. Nini. Apa nga angutan na. Sabali tabang-bang luma. Ay, di na man angutan na kasta. Bang-banglo ti babae dayta. Malagsuspitsa ka lao na imit. Adda babae man niya. Agsao ka manan. Adda pa man nagmuya. Inakaginanay di silid, agluto kan. Umay ka man manong tagduwet taman. Ay, mabalay. Wan, napigpig sa nudwat ang agkanta. Sige man lang, hindi pa pilpilitan na kay. Ipangutay ni Eva. At dalaki di, marurudag. Sige, agjuwit ta. Maybe you don't know me any more than I know you. And I wouldn't blame you if you walked away. Ay talaga adya kung makapagtagpal ka na gito'y akaruba. Hala ni Mami, di lang mabain. Ay mapan ko ida pagsasawanan. Anya laangan ti may bagadakan ka. Ay kat ibaga dalak ta ano anyaman ti kayat da nga ibaga. Basta mapan ko ida pagsasawan. Daddy! Saan mo nga ayaban ni dating tamada mga aging ina na? And if I was there, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Unay kayo matan, nalabas kayo unayin amang perhuisyo iti kaaruba yung. Ne, akong ungit ka mo ito, Eva. Ne, awan matidakas nga aramidan me. Wen nga raw, dagang kanta kami lang, Eva.
Pangikat lang ti banog, tani, naparigat kami mo't nagwalwalis. Nasurok amay sa alawas kayon nga kang kanta. Sintonado mo nga rod taboses yo. Permi na ka mga insulto na ading kaw. Anya taramidom nga. Apay, tulok mo nga kaskasta na kalaan. Ha? Sintonado gayam, ah? Ala, saan anapintas ti boses ko? Ang no ikantakkan ka ti kalukwan nila kay mo, ang mga no agsangit ka. Anya? Anya ang kalukwan ng ibagbagam? Sige ading kaw, ikantam. Sample ma. Danggam dito ikantakkan ka, ah. Nilakay ko, ada babae na awaw sexy. Sumardan ka! Agar aramid ka iti istorya. Ayan ni Mamim. Napanainong tandagiti ka aruba nga agkan-kanta. Anya? Laplapdak, ngam napanmatlat ta. Ay, sos. Mangibabayin. Numalapdampay kat mo binaniban ni Kusan na dagiti ka aruba. Patay ko. Apay sumipag kamatlatan. Dito'y paisangwanan dagiti karuba. Tapno makita dati panang sipat ko iti babaero nga asawa. Alay ko. Usta! Nakadukan. Anyaya ti basol ko. Darum ka. Namin ano kayo ang nag-check-in iti babaem awo sexy, ah? Ay, sos. Dito yan. Inkantaan da ka pa'y dagiti ka aruba. Inkantada ti kalukwan nga aramidam. Awanan kay ti baeng. Alay! Ah! Alay ko, gusto na! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.